sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Tagualan ko sa pangan nga Fern. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay sa akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Saving all my love for you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Day, nang regards ba ito niyo sa Andrew ay... Uy, kalamig payam sa akong amiga, uy. Sobo, uy. Day, dili pa ko ready ng butangan, no? Hala ka, o 25 years old na ka, uy. Unya di pa gihapon ka ready? Day, I want to earn big. Gusto kog 9 digits. So meaning, gusto pa ko mag-milyonarya before ko mo-settle down. Halamiga, uy. Grabe sad ka ng imong standards, no? Maabot ka na nimo, girl. Why not? Why imposibles mangandoy, no? Aw, hinuon. Pero ako, gusto na ko og simple life, day, oy. Dili sad ingon nga pobre, ha? Kana sakto lang ba? Kanang makakaon mi sa akong pamilya o katulo sa usa ka adlaw, ay fights na oy. Ang importante, happy. Well, imo sa na, Day. Fern, wa pa ko paglaom nimo? Andrew, sorry ha. Pero I want to be honest. And dili ko gusto nga magpaabot ka. Kaya ang tinuod. Dili pagit ko andam anang butangan. Fern, salig na ko. Kung di mo ko hatag chance, dili ka presyo doon sa mga butang. Andrew, I'm really sorry. Okay, for now, ang akong focus, Ragyud, is gusto ko nga ipahimutang una ang tanan. Akong life. Gusto ko hatagan og mas komportable nga kinabuhi akong family. So please, kalimti na lang ko. Fern, andam ko magpaabot. Hangtod di maluoy ka na ako. Andrew, Nak, kamo na ba si Andrew? Kabantay manggod ko niya nga hapit kada adlaw nang ihatod ka dinhi sa bahay. dili mauy. Huwag yan ako siya sama. Yan ang kagustuhan. Mamugos man ko. Unsa gud di ay. Ngano wa man nimo sugta? Bitaw, tanaw na ko ng bata, sincero ba yun mo? Mapa, dili pa ko ready, ana, uy. Napa ko'y goals sa akong life na kinahanglan i-achieve. Gusto ko magdato, mapa. Anong sad ba? Komportable atong pagpuyo. Hoy, nak, di ba ata pobre ha? Di pa dahil ka komportable nga kinabuhi nga akong nahatag ninyo, ha? Papa, sad, uy. Ang akong buti ipasabot pa, nga gusto ko nga mas komportable nga atong pagpuyo ba? Dili di ka gustong ano. Nak, ako wa na ako panganduya kung unsa pa. Kalipay ra na ako nga niya mo nga akong pamilya. Ikaw, gid pa. Basta ako pa, pinangga ta mo ni mama. Mong maningkamot gid ko, aron mahatag na ako ninyo ang mas komportable nga pagpuyo. Oh, Fern. Kayo, congratulations! Happy gid ko para nimo. Thank you, Fern. Ikaw, mapagyan kayo plano nga magpakasal? Layo pa kayong milyon, Day. So focus lang sa ako sa pag-earn og dako. Hala, no? Naning rakay ka sa imong life, Day. Hoy, don't forget to enjoy while making a living, uy. We need to explore, Day. Day, I'm enjoying while figuring things out how to be a millionaire. Ay, naku ni mo, uy. Bahala ka, uy. Kita lang ta sa reception, Day, ha? Sige, see you! Happy kayo si Cleo nga nakigsayo siyang happy. Hi, Fern. Oh, uy, Andrew! Karoon palagi ka. Yes. Naku, importante gila ka ganina mo itong wa ko mag-ato sa simbahan. Oh, mao ba? Kaon sa... Oh, sige. Okay ra. Tapat ko rin ko din, eh. Why not? Muras kag karon pa da. Okay. Gwapo si Andrew. Buotan ang responsable.
Pero dili ko pwede magpada. Kinahanglan na stable ako para in case pohon. Kung makaban na magani kong irresponsable, at least ako, na ako'y pundo pohon. Day, congratulations! Muli na mi. Uy, Day, okay ra ka? Ngano daghan man kay kagiinom, uy? Palabi man sad ka. Andrew, ihatod ba yagin na si Fern sa ilaha, ha? Hubog ra ba na, Drew? Ay, kabala ka, Cleo. Usaon gina. Ginahan pas wine nga yung inom gininagod. Kagyatag sa waiter. Antod ka, nagkadaghan. Day, thank you. Nag-enjoy kit ko. Klaro man, Day. Uy, thank you sa ninyo, ha? Drew, ikaw na bahala niya, ha? Thank you po, Cleo. Congrats. Thank you. Magpara kong taxi. Fern? Fern? Hapit na tumabo sa inyo. Fern? Andrew, please. Dili pa ko gusto mo pa uli sa amo ngayon ini. Dili ko gusto nga makita sila si mama magpapa na ako kahupog ko. Oh. Please, ayaw sa ko iuli. Fern? Please. Okay, Fern? Katuglan din ha? Ano ko tapan ni mo, ha? Kaibaw ka, Andrew. Gwapo ka. Buotan. Nga responsable. Way babay nga dili magkagusto ni mo. Unya ano, tug karon. Wa pa mangyapon ko ni masugta. Tungod kay dili ko gusto nga maguba akong pangandoy para sa akong pamilya. Gusto ko nga stable una ko. Fern, kung di mo nagkusugto na, isa na ko ni mo. Dili ko babag sa pagtuman mo sa imong pangandoy. Andam ko mo suporta ni mo. Andrew. Mahal kayo ti ka, Fern. Mahal kayo ti ka. Andrew. Andrew. Oh my God. Sayop kayo akong gibuhat. Fern, Saan na lang kumamabdos ko, ha? Fern. Andam ko maparong sa kong responsibilidad. Sunay na po na. Dili tigdaganan. Tungkol kay mahal ka. Dili. Dili mahimo. Saan na lang akong gisaan nilang mamagpapa. Natagan ko sila karuhays kinabuhi. Taas ko kong pangandoy para nila, Andrew. Dili mahimo ka maguba ni. Fern. My God, Fern. You're not getting any younger. Knowing at your age, you're supposed to settle down. Klayo kapila na ti kagiingnan. Ngawa pa ginamabot sa una-una. Unya, what if mabdus kid ka? Unsa man na nimo? Naapaday ka mahimo ana? Cleo. Buntag naman di ay. Ubangon ako. Oh. Dugo? Nalapsan ko? Yes! Yes! Sa ato pa, dili ko mabdos. Salamat, Lord! Fern, can we talk? Andrew, if this is about us, dili ko ma-entertain mo. But if there's anything you want to know about work-related, then we can talk about it. Fern, ingon na ba kita nakaubos ang pagtanaw mo na ako? Andrew, you have nothing to worry about. Kagitunghaan ko sa kong period. So, dili ko mabdos. Okay. Sorry ha, if naanoy ka na ko. Nagtuumag ko nga, time will come, nga maluoy ka na ko. Huwag iba kong sugton. But all this time, nakarealize ko. Ngamor kong iro.
na nagsinag-sundod-sundod mo. I hope you can find your real happiness before it's too late. Andrew, Wa na malagi may makakita ni Andrew, nak, nga ihatod ka din sa ato. Taon naman yun to. napulaan siguro pa. Ay, mau ba? Mapa, kung doon na may mas labang importante na ko ron, mauragin ang pag-achieve na ko sa akong pangandoy. Gipa-eskwela ko ninyo, dako kay ko pasalamat ninyo, anak, Mapa. Dili lang kay sa ingon nga, gusto ko kamong suklian sa inyong kahago na ko. Pero mo'y gusto sa akong kabubuton, ma. Pa, Nak, nahadlok mis mama nimo nga basin sa sobra nimo ka-obses sa paghatag katumanan sa imong mga pangandoy sa kinabuhi. Tingali unyag, uwahin na ang tanan. pa, Mao ka na, Fern. Dili sa mga material nga butang nimo makita ang tinuod nga kalipay. Oo, makalipay sad siya labi nagbunga ni sa imong hinaguan. Pero lahi ang kalipay nga dili makawat sa bisan kinsanak. Tingali unyag inig abot sa panahon diha pa nimo ma-realize nga uwahin na diahi ang tanan. ma. Paitabi ani mag-inusara lang tang mulaag ni sa mall, uy. Oh, uy. Si Andrew ka nang nasunahan. Murag kuyog di ay ang pamilya. Kinuog ko. Mubalik ko sa agi. Fern! Balik ko! Ikaw yun! Kumusta naman ka? Okay raman. Ikaw. Okay na po. Ako kuyog akong pamilya ron. Tapos lang department store. Doon naging pamalit. Ikaw, asa naman ka? Kanang mo pauli na ko. Ganina ra magugong sige laroy-laroy din he. Una lang ko nimo ha. Sige, sige. Sakto sila si mama ag papa ka ni Adto. Kung kanus ani mo ma-realize ang butang imong yung gusto, uwahi na pud ang tanan. Ako lang giusikan si Andrew ka ni Adto. Ug karon, igop na lang ko sa paghandom sa among kagahapon. Karon, na-realize na ko nga niabot na lang kong edad nga 55. Wa pa ko'y minilyon, wa pa gid ko'y bana. Husto gid ay silang tanan. Kung naminaw paunta ko nila kaniadto, siguro way kabutangan ang kalipay nga akong gibati ron. Mao na giingon nga, if we wait until we are ready, we will be waiting for the rest of our lives. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat, RMN.